lang hilin eh. Maadong buntag, maadong adlaw sa tibuok kalibutan. Ako na pod ni si Manang Hilin, budlat og mata, bitaw. Morning sa tanan. Salamat Lord, di ana pagkusahang payag. Kamis kiya. Natugpa. Ja. Kabay bilaing masudan. Kaya tigdignas naman ag garden. Naimpas na. Ag talang nabilin okra na laman. Ja, kabati ko diya may isda yung labay. Nisaka ko. Ginoo ko. Nakarat jog ko sa isda. 300 ag kilo. Duha ra ka bukhang napalit. 150. Tingag kilo. Duha ra ka buok. Sakto baka pa nilang timbangan. Ang paita na magpresyo karon. Pait pas updo. Ang bugas, grabing mahala. Ang isda, grabe pang mahala. Saan naman ninata ron ng panahon. Kanis kiyahin noon, okay rin din taasag maggulay ko. Makaan mo na gulay, may pili. Kay loipod, sige lang magkain nagasad ani dya. Kaya gabi ipasudan to na gabi o kuan hotdog. Mamay lang malingay gabi kay hapon namin ngabot kay mamugi atang mig hapon sa series grabe jud. Hilak-hilak na si Deska. Kapoy na kuno, balik na kuno Miss Agi. Nalimang kagaatang mig alas 10 pa. Nakasakay mi alas 2 na. Madsugalin pod kay gamang gitangan de ora. Madugol po nga naka-online ko, nagchat akong isang inahan nga batdan o pagkaan nito sa karsada. Matong si Zaragi siguro pagkaan. Maunang looy po, bagsabaw ko ng isda, tangag kamunggay, sidag pamahaw. Galigad pa, mata. Nga, mo lang po, dahil po ko sa ahang pasagkaron, daghan ko kazog ginahanaan, daghan ko kazog trabahoon. Di na maapas kay nanubod na pag kugon nga gunahan kay haka tamnan og blanghoy. Hala pa nang hinahinada nun dya. Hala pa labhunon dadhang tapon eg. Maansa na ba ni laba din hilaba dito po sa kumuli ng laba. Ani po paabot patuho naglabhunon. Mo naman jud ni nihinay lang. Dya magsabaw sa ko na para kabuok. Alam ning bahinan. Nag-usa na ni ang sabon, nag-usa na ni ang unan. Para kameraman na ni para maabtan ni ja. Bago ba mangulit ulit na itong isang inahan karon. Madyo mo ni bata pasalamat po ko ng bata kay way pili sa pagkaon. Nag-usay mo ibadang kaon. Lahat na ni skiyas ang mga apo na tos Cortez. Apos Cortez di makawag sinabaw kay depende po siguro nas pagkuhan sa inahan mo lang sikiya jud. Pasalamat lang po sa Ginoo bilib jud ko kay badangan nimo adobong taong, badangan nimo okra, adobong batong, kaon na siya, way pili, babuyag. Ano? Kakita sa laman taron kay enzang mga hang magpabaho na pod at na po ko sa ahang kuan. Ahang mga alaga sa gawas. Ang bandagaling hatok abubuan karon kay wa to mabubuy pila ka adlaw. Maubos ako magluto sa kuda hang sinabaw naka-ready naghang kamunggay na. Kay wa ko kabati og kamunggay ang noodles intaharang butag kamunggay ja kay nakabati man ko na may isda andi ako koy mahagilap. Isda na laman magkuha sa kog tangad. Ang bubuo na pod sa bubuan ron kay naa ang ana pod na nugigi na pod sa kabuwak na sa kanang kulura pa makabaka de kuban na wala pa mamakad sa kaning kulura daghang namiduros na mo ang kalingawan ani ang kamingawan og katukos Cortez gusto ko kanhi ko dani mo unang kay tuwag hang ko gunto
agang ipagunahan ana nurok na pagbulanghoy. Ano po gunahon anang hinasagunan sa dagan sibuyas. Pwede kang mga sibuyas. Kuha sa kong tangad kay sagol tong sinabaw. Mahilang mahagilap din yung panakot. Tangad rin taon, sibuyas. Tangad kamunggay. Nagtangad ng launa. Nagtangad ng mga sa kong tangad sa kapuno takan ako gunahon itang palis masig mag-harvest siguro ko mag-ibot ko sa kapunong bulanghoy kay ngayon nga dug paka uy namunga na ba ni nawa man tog buwak dani. Doon na pag manunuway, tugtog. Pero yung tugtog, di ko kakuha mga tricolor, dadag ko na. Bizaan na mga patkadlaw, mga ninja, karon nakarat ko. Kay, naamay kuan. Naamay, nag-itlog. Nag-itlog baka ni, o kiyatdan, magpatakdan. Halagad sud na sa kabuok na Nataga na ang jaog na bay kuan. Hainos na nay. Pero bito sa niwa kabantay og nay magputak ini. Hani ba jud na. Duga naman kuan. Mangawok. Bitaw. Isa kang manok diha nagitdog. Magluto sa ko karidjot sa ko mamubo. Ang gibahin-bahin aga sa buwan ug butang kamunggay ug tangad ag kanisa sugban ni muna sa tagag kilo 2 ka buok. Grabe precious isda ga maak man. Kiya bakod na kyang kay mulakaw na ta mag-deliver na tagsuman. Good na. Hi, sa good morning. Na. Good morning sa kinaros papa. Manawag naman papa ron. Morning. Morning. Kia. Morning. Ingon kag papukaw kag 6. So kanang pukawag 6 kay luoy man. Kay kanhi jaw pukawon nimo bago pang may kaon dito di reklamo bago pang jang mata mo ni nga sang itataoran sakto pagang sinabawa pa maluto. Para gadilaab nagkadyo. Mga kahoy mga punit mo na ni piti-piti. A few moments later. Okay, kung ano na namuwak na. May nabigyan, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Ay, makamubo. Nandok na. Ayun dyan, maguna ko nagtut. Parang kubulamhoy. Nay. Buwak na. Ano kulura, batik-batik. A few moments later. Wag mo ko ilaway lang lingaw sila kabuangan ko nila. Make-up. Ginsan gimikapan ko nila. Ikakot sa buhok. Si ikaw. Tara? Sa mag-parlor mo? Ito mga bata oh. Wala yung lingaw. Kinabuhi ni sila. No. Puti-puti.
kahi. Tane? Kare. Nay. Nay. Ayaw. Pagkatuwa ko. Dili. Nagribaan mo ko. Karag ang kamot. Yun mo, Adi. Hindi mo may... Mga puti-puti. Eh. Kahit mo nyo. Apa? Kung sa pagaliksian diha, mo sa pakasang buhok. Taruhan daw yung iya. Talagang kuno paluran pagwapahan ko nila. Pero siya po kayo maguna ko unsa. Garag-garag daw ang kamot. Maguna ko atong ano yan. Sakto na. Mas ba naibot mo gaban? Kia. Minsan na mo pamuhat. Parehas sa una. Na So, tungahan di ko mas flexible pa. Ako pura akong lulapitis. Hag na kaya ang kimik up ng tuwaan. Bagi nga ka sa mong labiti. Ang tablet. Nga ba ka? Mula Merlinda. Unsa naman ni mo? Yan baby. Vibes. Ibutang nga magtubi. Kuha na mo. Kia! Huwag ka maguna ko. Maguna ko unsa to. Leksian, tanang wala leksian. Isa. Hindi. Ada. Ano ba? Leksian, Ah. wala ka mag-inom tambaw. Wow. Tubi lagi. Kada kabira. Nang dagwinan sa nagi. Kia, kuha na ni Kia. Ha? Nasa naman eh? Sa. Sa. Sama sama. Ang sarap. Kira. Likod bliks eh. Ano yung mga bataan eh. Ato ikaw likod ato. Muli ni Skias Garcias. Si Ana mabilin. Kami naman kada ni B. Si Eliana. Yung skila naman ka. Naka-enroll na ka. Lalaho. Yan. Kaya lang sa gani. Mali ko bitaw ko. Balik ko kung binuwangan. Tanggal mo na. Uy! Ala! Ala! Ala, wala na ko. Nasa ko? Nasa ko? Hiya! Saka na! Maragondog ka sa tetap rame? Na, hoy dami. Dali. Saka na mo, maligo, maguna ko, maguna ko. No. No. Saka na na. Kamag taklab diri kiya. Yeah. Ay, mga batanog. Saka na kaya. Gisa ka ni Liza, huwag mo kukilay. Dino ka magawit ni kiya? Kiya? Wah, lingaw ni mga tad-tad. Oh no! Harap na isang mad. Ha? Harap na ka isang mad. Nasa sumali. Saan mo na? Kapari kaya.
Iha. Now. Now. Ako naman yung kalingawan hinoon. Sakto na. Nagkuhaan si Tia. Ito din mga bata dari way lingaw. Ilang kong kabuangan. Sikustikan kay tingpahuay pamampod. Wala na naskiya. Basta skiya din is bayo. Ilang lingaw na. Mga halkal na sang mga abubot na tumukitag lipstick. Mga lipstick. Mga siyan.